Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra ug Attorney Eileen Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi, nining akong suwat suliran. Taguan lang ko ninyo sa pangan nga Biboy. Hingkod ang pangidaron. Usa ka siman. Itago na lang sa ang akong address dinhi sa Pilipinas. Punto legal kining akong suliran. Kapila na ko balik-balik og sakay sa barko. Dagko na ang akong tulo ka mga anak og 12 anyos na ang among kamanghuran. Ug kining akong kamanghuran ang nahimo na akong suliran. Aron inyong hisabtan, ingon ini ang mga panghitabo. Gayang tubagon eh. Hello! Biboy! Ma, dugayang tubaga. Di man ka. Namisbis ko sa mga tanom sa gawas dong. O kining ako cellphone, dire results bay. Itawag na lang gani kong papa nimo nga, doon ay nanawag sa akong cellphone. Oh, mao di ay. Kumusta naman mo sa papa? Okay naman, minak. Ay, salamat di ay sa mga padani mo ha, para sa maintenance na mong papa nimo. Ay, si mama. Sige, pasalamat ana oy. Gusto di tuod ma. Unsa man inyong gusto nga pasalubong? Oh, manaog na sad ka dong. O ma. Magako sa sabti ka. Hala, dili gyud hibawaan ang panahon no. Kana samang ka mauli. Gusto na ako sorpresahon si Jody ma. Ayaw pagsaba ha. Uy, naunsa, wa day mahibaw si Judy nga mauli ka. Sorpresahon ako siya ning akong pagpauli kay wedding anniversary na mo. Sige ba yaming dili maka-celebrate ni ini? Kay permi ba nga timing ni ako sa barko? Maog yun. Mao nga panganda mong papa ha. Kay nagpabook na ko sa usa ka resort. Ganahan ko nga mangaligo tag dagat. Oh, o sige dong. Dugay na sad kung wa kaligo taog dagat dong. O sige ma. Paabutan ninyo nga akong pag-abot. Gimingaw na kay ko ninyo ma. Sa akong mga anak, labi na ni Simeon. Sa anak nimong kamanghuran nga wa maliwat nimo. Mama oy. Nanasab ka ng sungog-sungog nimo nako ma. Ambot pa dong, biboy. Ambot lang ay. Wa man gyud ko makakita nga naliwat na nimong bata. Unya, wa man sad maliwat ni Judy. Kang kinsa man di ay na maliwat. Ma, akong anak si Simeon. Ako nang gibati ma. Anak nako siya. Ug mahal nako ng bata ma. Wa mahibaw si Jody nga moabot nako. Hinuon, mayawi man ko ning among bahay. Nakataw pa gidon siya ug ang mga bata. Kaysa iyo pagkayos buntag. Uy, gisugat ko sa irong gamay. Shh, dili Chucky. Chucky. Dili. Ay pagsaba. Bibi kugos bi. Ay pagsaba. Yay. Makamata ka ni Miss Jody ron. Oh. May cellphone na miring din sa sala. Kung Judy man eh. Kaya man yung picture ang niya sa cellphone. Pero kinsa man yung nanawag niya o sayos buntag. Lalaki ra ba ni? Tubagon ko ka. Gikulbaan man ko. Wa ko makaako sa pagtubag sa nanawag sa cellphone sa kong asawa. Kay gidaog ko sa kakulba. Ambot atong higayuna kung ngano nga ingon ni adto ang akong gibati. Maong na interes na hinoon ko sa pagkaykay sa mga messages sa iyang cellphone. Ug didto na ko nahibaw-an ang tanan nga wa na ko mahibaw ibahin sa kalaki sa asawa nako samtang wa ko. Ug unya, Ha? Jesus Maria y Josep, daan pagyud ko. sumay akong buhatin ma. Kalma lang, Biboy, ha? Kalma lang. Ayaw pa dahil si mong gibati.
I-relax una ang imong unahuna. Saan man ako pag-relax pa? Nga ako nahibawan nga dili man day akong anak ang akong kamanghuran. Jesus. Pastilan ining hitabo, ah. Ug liwat pa kay si Simeon sa iyang amahan. Ginoo ko. Da, ingon pabitaw ko. Ay, yun sa masad ni mo pagkaibaw ha. Ngaliwat kini siyang amahan. Gibiyo na ko ang profile sa Facebook. Account sa lalaki nga nanawag ni Jody man. Karbuntag sa iyo. Di pa manggani ang cellphone ni Jody na ako. Ha? Iimong gida. Hala, matagbaw to pangita si Jody ana ron. Anong wa man sad na niya mada sa inyong kwarto? Gituyo sa kay gayunan ma. Aron dili na mapunan pa ang mga tuig nga gihimo lang di kong buang ni Jody. Biboy anak. Maayo ra kita inawa ko. Magpahibaw niya. Nga mo pauli na ko. Aron mo kumpiyansa ra siya. Kay kung gipahibaw pa na ko siya, sama siguro sa una ko nga pagpauli din sa ato. Butang ko sa kamatuuran nga. Hagbay ra di ko niya nga gibinuangan. Ay, pastilan. Unya unsa may buhaton nimo ni ana ron ha, Biboy. Bubalik ko sa bahay ma. Makighusay ko, Jody. Ay, ubanan ka na mong papa nimo. Biboy? Huwag mo ka magpahibaw nga. Mauli ka. Susing, kini siya, uy. Hilig yun og surprise ba? Maipadyain ni silas mama magpapa kay nahibaw pa. Aw, nagtawag ka na ako? Nag-message? Kay, but uy, ug asa na ko, mabutang ang akong cellphone. Ganiha pag yung ko nangita, pagmata na ko, huwag na ako makit. Kini bang cellphone na? Unsay, nganong, Pagkadugay nag-isip panahon nga imo lang kong gibinuangan, Jody. Dugsi anyos na si Simeon. Apon mo ko'y kalibutan. Nga dili din ako siya anak. Gawa sa amahan sa gituan akong kamanghurang anak. May nakita pa kong laing mga kachat o gipakikita ang mga lalaki sa akong asawa sa iyang cellphone. Daghan da siyang gihimong milagro samtang tuwa ko sa barko. Ang ako mga pangutana, mao kini mosunod. Unang pangutana. Ning bago lang na akong nahibaw-an nga dili day ako ang giila kong kamanghurang anak. Unsa may buhaton ko niini? Pwede ko bang pasakaan og kaso ang akong asawa sa pagpanglimbong? Ikaduhang pangutana. Gusto na lang unta na ako nga magbuwag mi sa hingpit. Kay di man gid ako madawat ang iyang pagbinuang nako. Pwede bang mag-ground for annulment kini iyang gibuhat nako? Ikatulo pangutana. Narehistro og nabunyagan gyud ang bata sa akong apelyido. Kay nagtuo lagi ko nga ako ah. Pwede ba na akong bakuyon ang akong apelyido? Unsaon og unsa may mga requirements? Ikaapat og katapusan. 12 anyos ko nga nagbuhi sa dili nako anak. Pwede ba ko makapa-refund sa tanan ako naggasto sa bata sa iyang tinuod nga amahan? Unsaon man? Palihog, tabangi og tambagi ko. Kini ang akong suliran, Biboy. Maayong adlaw mga sukintig paminaw kini si Attorney Elaine Bathan og ako today ang mohatag ninyo og tambag og tubag sa inyong mga pangutana, mga problemang may punto legal. Of course, sa mga medical nga mga pangutana ipadana inyong suwat kay naman si Dr. Rene Obra, my partner no, my partner in crime, dili life. Di man kami. Unya, pwede gid ninyo ipadang inyong suwat ha sa suliran _612 at yahoo
yahoo.com. Ato ang Facebook account kay kini ang akong suliran official writers page. Pwede sad atong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Kumusta man ang ato ang mga sukintig paminaw karong adlaw? Hinaot unta nga sa matag. Paminaw ninyo sa ato ang programa na agad mo'y makutlo nga pagtulunan, inspirasyon, makakuha mo kadasig, no? Kusog, no? At least makaingon ta nga di raman day ako, oy, mopadayon ko, oy, kanindo tras mabuhi, guys, no? We should never ever think of taking our lives or ending it. Ngano man, daghang nagmahal na to. Wa lang ta ka-appreciate, no? Naay mga maminaw, naay mga willing. That is never going to be a solution. Ayaw gyud. Ayaw o give up. Kay naamang gyud. Samtang gipukaw ta, samtang gipamatata, it is a signal and it is a promise nga there is hope, nga naay solusyon ang ato ang mga problema o nga naara ni kagawasan ang ato ang kahimtang ug unsa man gani ni atong gibati karon. We just need nga mobangon, no? Ayaw gyud mo sulod kuna nga wa na lami mabuhi, uy kanindot. Ang iro ganing way tag-iya buhi. Ang langgam gani nga magsaligrag asa sila buhi manggani. Kita pa nga gitagaan tag saktong pangisip, duha ka kamot, tiil or whatever faculties. Even if mo ingon tag disabled ta or impaired ta, naaman sa laing gift nga pwede patong gamiton, no? Di man na mao ang katapusan sa tanan. So ayaw, always think positive, guys. Mugi na ako ang gipanghinaot nga pinaagi sa amo ang programa, no? Makatabang mininyo and maka-realize mo nga ang problema normal, natural sa ato ang kinabuhi, parte gyud ni siya ug ang problema na ay kasulbaran. Mo na dasig lang gyud ta perme, guys. Thank you kayo sa mga likers ug followers sa kini ang akong suliran nga program official writers page sa mga maminaw nato, dili lang sa radyo, sa YouTube, sa Facebook. Sa ako ang mga likers, ako ang mga followers sa Facebook, Elaine Tantengco Bathan. Kumusta mo, guys? Salamat kayo sa inyong padayon nga pagpaminaw, pagsubaybay. Unya, kung magkita-kita ang ganita nga mailhan ko ninyo, dool ako. Kung ganahan mo magpa-picture, dool lang gyud, no? Ipaila-ila lang mga maminaw mo sa kuwang programa. I will be very glad and very happy to meet all of you. Kay tingog grabaya ato ang makitaan, di ba, guys? Letter sender karong adlaw tawgo na to sa pangalan nga si B-Boy. Gipadani niya sa kiniyang akong suliran official writers page. Taga Mindanao pod, sama pod sa katong usa nato ka letter sender .legal. Kay tigsakay man ni siya og barko niya, dagko na ning iyahang anak pero murang medyo nagka-problema ni siya sa iyahang youngest nga bata. I think 12 years old man siguro to ang iyahang youngest, no? Kay naa siya'y nakita nga laing ka-chat nga laki ang iyahang asawa sa iyahang cellphone, no? So daghan ding gihimong milagro samtang naa pa siya sa barko. So murang nahimong questionable ang kaning ilahang kamanghurang anak. So unang pangutana, ning bag-o lang nako nahibaw-an nga dili di ay ako ang giilakong kamanghurang dili day ako ang giilakong kamanghurang anak. Unsa may buhaton ko ini? Pwede ko bang pasakahan og kaso ang akong asawa sa pagpanlimbong? Of course, that is adultery with evidence exhibit A. Kinakaanak pag yun. Pastilan, no? Ikay nagsigi og ikanang trabaho didto pero lain din nagpahimos, no? Kalisod gyud po doon sa mapuning mga asawa. Inyuhang bana, no? Dili sayon laban na mo sa kay barko. Dili gyud in taon lali malayos pamilya. Kinsa gong tawhana, mababayig laki ang gusto or malipay nga mahilayo sa iyahang asawa o sa iyahang pamilya, sa iyang mga bata. Nya, mingaw kaayo didto pero giagwanta ngano man kay naamay padalhan nag kwarta, naamay moskwela, naapay ipapalit cellphone. Unsa pa ni dinha, di ba? So, mao ni ang need nila nga tan-awon gyud, no? So, mo na maglisod gyud kun dili gyud magtinarong, no? So, unta, no, magtarong in town ta, no? So, maka-file yuta, of course, og adultery sa iyaha, but in order to lay down the premise, magkuha sa ka og DNA test to show nga wala nagmatch ang imong DNA og sa imuhang bata. And appeal na, and then that will be the best evidence that you can prove and you can show together with the documents that will show nga aning adlaw, aning mga panahon na wa gyud ka, imposible sad gyud, no, nga nakapaghilawas mo, kibaw ka ngano sa
unsay danger aning nahitabo ron. Tungod kay minyo mo, ang bata gipanganak sud sa kaminyoon is presumed as your legitimate child. No, maski pag dili gud ikaw ang papa biologically, pero by law anak nimo sa balaod unless you will question. Ikaduhang pangutana, gusto na lang unta kung magbuwag mi sa hingpit kay di mang yun nako madawat ang iyahang pagbinuang nako. Pwede bang mag-ground for annulment ang iyang gibuhat nako? Not necessarily ang infidelity, but you can associate it to psychological incapacity. Kay di man day ni pwede mabiyaan bayhana, di man day ni niya kaya buhaton ng iyang mga obligasyon. Isip asawa, which is to be loyal, which is to love, no, and support you, no, mutual love, respect ug fidelity. So pwede na to kay psychological incapacity ramang good for now, guys, no, under Article 36 of the Family Code ang mahimo natong basihan para magpaanalta. But of course, you can seek the help of the lawyer. Dili lang ka nang iyang gibuhat atong tan-awon pud gyud unsa pagud ang batasan nga iyang gipakita nga pag makapagmatuod nga psychologically incapacitated ning bayhana. Ikatulong pangutana, narehistro og nabunyagan gyud ang bata sa akong apelyido. Kay nagtuo lagi kong ako. Pwede ba na akong bakwion ang akong apelido? Unsa man unsay requirements? Okay, you will have to question the paternity of the child. No, muna akong una nga dapat i-prove na to. Sumuto akong giingon nimo ganina nga dapat magpa-DNA test ka. Kay presume manggod, no, nga ang bata inyo. So you have to question the paternity also of the child. Ikaw pa to katapusang pangutana, 12 anyos kong nagbuhi sa dili nako anak. Pwede ba kong magpa-refund sa tanan kong nagasto sa bata sa iyang tinuod nga amahan unsaon? Okay. Sakit pa malandungo, no? Pero maluoy pug ka sa bata. Di man na niya sala. And karon na lang siguro nga nahibaw-an na I think pwede na og iundang nimo. However, legally manggod, like I said, a child that is born during the marriage is presumed nga anak ninyong duha unless imuhang questionon. So katong sa mga panahong wa kakabaw ni benefit man tung para na lang gyud sa bata, dili gyud. Pero pwede man nimo silang makiha for adultery ang laki ug ang imuhang asawa didto ta makig-compromise. No nga or moingon baron ka nga sige dili kom kiha ninyo bayri ko or whatever will be acceptable sa imuha. Pero tungod kay presumed man nihimo ra gyud pudto nimong obligasyon ang paghatag og ayuda og suporta pod ngadto sa bata. Ako alang sad, whatever is your decision, B-boy, naaman jud kay katungod sa balaod, naasa jud kay naasa jud kay katungod malain masuko ug mubuhat og unsay dapat nimong buhaton para ma-assert then kinahanglan gyud na you can do what you want. Ako alang hangyo. Inusinti in town ang bata and minor de edad ang bata. Whatever decision that you will do, please take into consideration nga na ay inusinti nga maangin in whatever action you will take. At the end of the day, the welfare of the child is still of paramount concern sa ato ang balaod ug sa ato ang gobyerno. No, maluoy lang jud kus bata ani because of the mistakes sa mga ginikanan kalagot kaayo mo in town. Hay, mga suking tigpaminaw, hinaut unta nga naamoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw.